Mindanao Pig Roasting Contest ug Pyro Musical Competition gipahigayon sa Cagayan de Oro City isip kabahin sa kasaulugan sa Higalay Festival 2025. Atong silipon sa report ni James Paulo Yap. Sayo pa lang sa buntag, adlawng Domingo, napuno na sa aso ang Rio de Oro Boulevard sa Cagayan de Oro City. Dili tungod kay adunay sunog, apan tungod sa pagluto og lechon atol sa labing unang Mindanao Pig Roasting Contest nga gipasiugdahan sa Cagayan de Oro LGU. 20 ka mga entry ang misalmot sa maong indigay. Kinsa gikan pa sa nagkalaiyang parte sa Mindanao. Ang maong contest kabahin sa core events sa Higalay Festival 2025 nga mausab ang kapistahan sa patron sa syudad nga si Senior San Agustin. Part na gini sa atong kinabuhi ang lechon. And of course, ang selebrasyon sa atong fiesta, walay nada kung wala ang lechon. So now, ang lechon is becoming the core of our festivities of this fiesta San Agustin. Nahimong mananaog isip best lechon ang entry gikan sa tubod Surigao del Sur. Nakadawat kini og 100,000 pesos nga cash prize. Paghuman sa maong contest, gipangapod-apod sab sa mga mitambong ang 20 ka mga lechong baboy. Pagkagabi, misamot ang kaalegre sa Rio de Oro Boulevard. Dihang 5 ka mga fireworks enthusiast ang nag-imbigay sab sa tinuig nga Higalay Pyro Musical Competition. Gikan pa sa Cotabato, Bulacan, Samar, Bacolod ug Rojas City ang mga misalmot sa maong kompetisyon. Gidagsa sab kini sa mga Cagayanon ang maong aktibidad. We are not only witnesses but also participants in a spectacular display that combines art, technology, and culture. Gideklarang kampyon ang entry gikan sa Cotabato City. Second placer ang entry gikan sa Bulacan ug third placer ang entry gikan sa Bacolod City. Nahimong malampuson ang pagpagayon sa mga aktibidad ug walay mga insidente nga natala ang kapulisan. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.